Nanubay mi guys og mga sagbot. Magsibak mi. Kawan sa council guys. Arang inita guys. Naara sila guys. Paano ni bato-bato ni tina? Ilo kayo mong baybayon guys. Tungod sa dagkong balod, nangaanod ang mga mautong elemento. Nadalis balod. Asan day guban magtagbo pa? Ha? Ay, salamat eh. Salamat. Ha? Ang igagaw. Sa Manila. Daghan man sila ano. Magaman ni Gabi po pa magduta. Anta. Asa. Tagbo tabang daw sa kanan. Ha? Ito na tagbo na to. Asa na petas? Tagalan. Tagalan mo na. Dadato ba? Dito na ni ana dinikita ning tugaspat niyo ana sagbutan ni. Sagbutan ni og habagat na. Manggawas ni mga sakbot. Uy, lata lagi ring ako. Test. Malisik. Ano yung lagyan? Nyatag mo. Bailuan ini. Bali mamako dito. Sila sa kapitan tora dito agi day. Maning break, Arya. Break.
kala. Brief garter ba? Sayang lagi ni. Lag ramang ka bay na apil pud mi. Milyon ang palit na. Kapay bantalan, di ka kitag barko. Ang daya barko. Barko. Kuyo dyan, niya sa una. Batay, wako gato, gabi, nga naman nga. May barko dugo. Taba dang barko, si buot. Sige, barko, buot. Wan, dili mama ito matamukuhan eh. Kaya nga. Sabaan na. Ngabanha nag-iro. Okay, mga plastic na. Iabot na ko ng tindahan. Agsako ba nimo patsa sa man? Kaya na po. Ika ito na, i-compress. Kasi kuha ba ako na? Imong ina. Oo, bago na. Nakapamandi. Siguro, siguro. Adi po na wangay ko na kat. Adi ba? Sige. Naluha ba? Pero bigog mati na naman daw. With you. Wala ka? With you. Ano tayo pagbasa kay di na imo? Mabasa lang ilam. Ate na, ari pa. Galain gyud si. Okay. Imbes kay kuhaon si Janaho. Anay nang tayo mga guys, kauban sa ako ang mga BSW. Balik mis barangay guys, sa barangay hall kay dito mi nagsugod adto pa mi mag-attendance mi adto guys. Naguna ng ubang kani sakay masasakyanan pero kaming mga girls naggibaklay para makita po namang beauty guys. Bitaw komedya. Kauban nilanday na og nilinda guys, nilabay mi sa sentro. Kaya among sentro guys, naaman sa among barangay hall naaman sa sentro. Kauban sab sa among kagawad guys. Among kagawad nga gwapa, dalaga pa jud. Pag-abot na mo sa barangay hall guys, nakurat mi kay daghan ang mga senior citizens nga nang gitapok. Meeting din namo karong adlaw, nasayo lang mi sa among sibak.
So na lang yung kumulian ni guys kay baynay ka na lang namo gikan ni sa si bakapit na lang ni sa among meeting kay layo-layo ba among balay. Muna nga mo ni among mga senior citizens guys nga kauban. Senior citizens sa among barangay. Ato sila makita guys. Kauban sa among kanhi kagawad guys, si Ma'am Jerry. Siya may committee sa senior citizen. So ania siya guys. Siya mo ay chairman sa amo ang dapit sa among lugar. Ubay-ubay po ni mga senior citizens guys. Ang uban ani at sagaran jud mga babae, tagsaray lalaki ani ni apil guys. Kasagaran po sa mga idaran, inay kay na idaran, nabatan-o na yun ng uban. Kaya na ko ning 60 o 70 guys, tiguang na, bata pa man di ay tanaw. Pagkakaroon guys, niyan ako mismo sa amo ang panimalay, ni uli na ko. Nanghimudlay na ko sa amo ang trabaho. O, pasensya na mo guys, nining time ako ng putla ng ako ang videos. O, ako mo yun guys, daghan kayong salamat sa inyong pagsilips. O, bye-bye!